Sa pangit nga kugihan or sa gwapo nga tapulan? Ito sa pangit nga kugihan. Nga naman. Kay mas nice if kuan nga dito ka mo pili sa kugihan. So naay chance ang mga pangit si mo ha? Yes! Dol, sa pangalan na to, Dol? Kishel. Ikaw? Jocelyn. Nag-asaman mo? Taga-naaman. Ikaw? Mantikaw. Asa piliyon ninyo? Sa batignaw nga kugihan o sa gwapo nga tapulan? Ikaw? Gwapo nga tapulan ko yan. Gwapo nga tapulan mong duha? Nga naman. Ma-change naman na iya. Mahimo makugihan din siya day. Ala, dapat dili makugihan. Hindi po yan sa pangit. Ay, so naay chance ang pangit sa imo ha? Naay chance ang pangit. Depende. Ikaw, naay chance ang pangit sa imo ha? Basta na respeto. Nice. Pero dili magmatter ang gwapo sa imo ha? Depende. Depende gyapon. Dol, sa pangalan nimo, Dol? Melmi. Taga-asa man ka? Taga Bigo. Sa batignaw nga kugihan o sa gwapo nga tapulan? Batignong nakugihan. Ay, Yeah, boy. Ala, musugot tigag batignaw. bahala na. Bahala na. Laina kay ina may bahala na murag napugos. No. Pero kugihan. Oh. So mangutana ko naay chance ang mga batignawong si mo ha? No, uy, nung so. Bating. Gwapo dili jud ka musugot og gwapo. Pero Depende. tapulan man. Ay, dili, uy. Depende. Ala depende basta gwapo depende jud no. Dol, sa pangalan na to? I am Marian Grace Abanto. Taga-asa ka? Taga Dira sa Lagaet. Sa batignawong kugihan o sa gwapo nga tapulan? Sa Batignaw nga kugihan. Ala, nga naman. Kay mas better man good if ka na kugihan. Kay for example nga, kamo jud in the future. So, naa kay sa ligat nga guy. Like, kung for example, busy ka, tes kabalo siya mo luto, kabalo siya mo limpyo, naa siya ka ng kwan jud. O at least kugihan no. Yes. Dili na ka magmatter lugar sa naong. Dili na. Dabi og putot nya batignaw, sigot ka. Karang masas lang patanda sa Pero mo require jud magtaas na. Okay lang, Batignaw mo sa taas lang sa ako. Sigot ka. Ano manguyab si mo? Batignaw. Okay ra, basta buta ay kanang kugihan. Yeah, boy. Pas kung tapulan. Yes. Pas. Dolon sa pangalan na to, Dol. Stephanie Lucen. Taga-asa man ka? Dalipuga ra. Sa batignaw nga kugihan or sa gwapo nga tapulan? Siguro as of karon mo praktikala na balang batignaw basta kay kugihan. Kugihan. Nga naman. Eh like kung in practical ways mabuhi jud gano kaysa sa gwapo nga. Grabe ka tapulan so mampalaan. Sana all. Ang face mo good gay, mo fade ang iyang kagwapo or Okay, no? Yes. Dili madala sa kamatayon. Yes. Samot nagtapulan. Yeah. Pero naay chance mo ang mga batignaw. Siguro if mo gyud, If kugihan why yun, not? no? Shout out sa mga batignaw, natay chance. Dol, sa pangalan na to, Dol? Ako dahil si Trexia. Ikaw? Gwyneth. Taga-asa mo? Tagalogait. Ikaw? Ligan. Sa batignaw nga kugihan or sa gwapo nga tapulan? Ikaw? Wala, kaya kung uyab kay gwapo nga kugihan. Sana all, no? Naatanan. Natanan. Ikaw, Dol? Sa batignaw nga kugihan or sa gwapo nga tapulan? Wala kayo maram gyapon kay magwapo ug mabatignaw wong binuangar mong gyapon ta uy. Ay, ikapila naman kag binuangan di ay. Di na ako mo storya. Dol, sa pangalan na to, Dol? Ani G, Taga-asa man ka? Mantikaw. Sa pangit nga kugihan or sa gwapo nga tapulan? Ito sa pangit nga kugihan. Yeah, boy. Nga naman. Kay mas nice if kuan nga dito ka mo pili sa kugihan kaysa kanang tong dato siya pero walay matambag ba. Okay. Mas nice nga kugihan jud kay may man makakita og kuan ba. Pang maagi para lang makakwarta of makatabang pod. So naay chance ang mga pangit si mo ha? Yes. Nice. So ang mga dato nga tapulan babay si mo. Babay na sa kuha. Shout out kasi gusto na ni shout out. Shoutout kun kay Ilma. Shoutout ni Nami og ni Crack ni Vincent. Shoutout ko kay Rihanna Rivera og kang Tisha og kang Crystal.